Siya ang atong gisamping, nga nagtultol kanato kang Hesus. Sa pagsubay taning dalan nga pig-ut o malisod, siya ang lig-on nga gabay ngadto sa Dios. Inahan ni Jesus ug inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya nga pailan, milagrosa nga berhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang berhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Berhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos. Inahan ni Jesus o inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya nga pailan, milagrosa nga berhen sa rigla. Maghiusa kita kauban ang berhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Berhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos. Puy-an upang sayon ta ang mga hiyas ni Maria, Kristohanong gugma palambuon ta. Maghiusa kita kauban ang Berhen sa rigla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Berhen Maria, sa pag-ampo o pag-alagad sa atong Diyos. Maghiusa